Mami, curious lang ko ba, unsa na ang hello guys sa Italian word, mami? Guys, naay nangutana nga usa ka viewer nato, no? Karon atoan ang tubagon ang imong pangutana ron, ma'am. Atoan na i-translate og Italian. Don't worry, libre na ni. Why bayad? Sana all! So guys, before ta na i-translate og Italian guys, kabalo na mo guys, nga mag-storytelling na pud si mami ninyo. Kaning video ha guys, naa pa mi ani sa Manila. Kita man jud mo guys kung saan nga mo gisakyan guys. Train guys, sulod sa mall. Sana all may train sa mall. Atoan na lang po na i-appeal ron ang train guys ha. Atoan na i-translate og Italian kung saan na ang train sa Italian. Kani nga mall guys, mo ni siya ang katong Venice Grand Canal Mall. Muadto na tanim dito sa may Grand Canal guys. Unya kay sikira kita man aning train Sony. Sakay sa mi guys no. Wa jud ko kalikay guys, kay basig miligiran kung kirakit guys ba. May gani kay 50 pesos rasos kami na lang tulo ni sakay guys. Oy, Unya abi na kog layo jud kay among biyahe ani guys ba kay nag-train gyud guys. Ituyok-tuyok karon diri sulod sa mall guys. kami ra giilad ani guys kay among 50 pesos gituyok-tuyok ra among 50. Ending guys, lipong. Unya guys, kay nagiskot naman lang tao 50 pesos, ato na lang po na i-translate ron ng Italian. Mayo na lang to ang 50 pesos guys ba mabayloan og $50 guys kaya kumulang ta mo sa kong video guys. Bitaw guys, dapat mo lang jud mo sa akong video guys, kay 40 naman po ning kamot ni Mami Teacher sa Italian guys nga i-translate jud ko na ang mga pangutana ninyo, i-translate yun nato og Italian. Unsa Miss Mami mamugos man. Mangugat pa jud. Ikaw guys, mayo na lang guys manata ipalit pila kilong bugas. Pamugas mo ako guys good. Wala ko kabantay guys, taas-taas na po rin ako ang giwali dahil guys no, mag-translate ko dahil kong Italian ano guys. Pero may lang gid malimot si mami niyo guys, ano inumabit kong pilos guys. Sige na guys, stop na guys, no? Stop na guys. Ato na ni i-translate guys. Unahon na to ang train guys, no? Ang train in Italian guys is treno. Treno. O mao to siya guys ha. I-tiknok niya dira guys, kaya basi pangutan unta mo guys, nya di mo katubag, zero gid mo na ako sa exam ba. Unya guys, ato po itong i-translate na ang 50 pesos guys, no? 50 pesos in Italian is 50 pesos. 50 pesos. O mura ra pud siya og Bisaya guys, no? Pero sa tuwa guys, 50 man di ba? Ila kay 50 pesos. O 50. Ato 50. Isulat jud ninyo guys ha, aron dili gwetiro na inyong mami teacher diri tinudlo og Italian. Unya guys, ato nang i-translate ang pinakabida nga word for today, no? Ang katong gipangutana sa tong viewer nga hello guys. So unsa raw na sa Italian? Ang Italian sa hello guys kay ciao ragazzi. Ciao ragazzi. O mao to siya madam ha. Ako nang i-translate og Italian ang imong gipangutana. Sige, diri na lang ko to mong video guys. Thank you for watching. Bye. Ciao.